No, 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 no. No, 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 no. Will Ronel Indam. Yay! Welcome to my vlog. Okay kayo. Guys, ang swimming pool sa mga dato o mayaman, blue ang color tungod na sa reflection sa tiles sa ilalo mo na reflect ang color sa blue nga tiles padulong sa tubig. Pero ang swimming pool sa mga tilapia o sa mga pobreng tao, green. Kaya nga no, nakaila mo guys o kanang lumot. Kaila mo lumot kanang mudikit sa bato guys. Mo na siya lumot nga mo reflect sa tubig, mo green ang color mo ni gitawag og swimming pool sa mga isda o sa mga taong pobre o mahirap. Di ba? Right. Oh! Ya, icarat taga. Ya, icarat taga. Pag una na kong dive sa tubig, akong gisikpaw o gisipot na ko ang isda nga tilapia. Gamay ko'y nakuha nga isda. So gamay pa ani. Ready? Go. Good guys. Among swimming pool green. Lahi din sa swimming pool nga original swimming pool bat dato kay blue. Kini murag green. Green. Ready? Ya. Mau masuk ke aku be? Hina-hina ya lagana ba? Hina-hina ya lagana. Aku pagiro diri ang iro to ba? Makita pa magkakiro. Are. Nda plan bet. Bago ko maning kakamang. Ay, bawa masuk ke shirt. Ani. Bawa masuk shirt. Bawa masuk ke shirt. Ha? Oh. Ani, yang brief, yang Pullman. Ha? Pullman yang brief. Imurang brief. Nih. Awa. Ngi nang gagmay bet. Ya ako na. Pag-brief lang. Para way mapasanin mo, mag-ubo tanan. Mahadlok na isda. Ana ba, ana? No, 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 no. Ini mana pangisda mo ang ilangoy ha? Wala. Kasi gato kan natasapan, electricity. Bet, agak bebe. Tara. Kelihatan rekat isda. Bet, kari lagi kari. Gamay ka na kon kari bang muskit. Makat bang tam. Huwam sa tukon. Ani. Iya mangi. Oh, pero karon wala mo kamay makikdakuha nga tilapia, akong gigamitan og moskitero na kanang protection sa mga lamok. Moskitero na matulog ka. Oy, akong gigamit sa pag-siko. Aghan na makikuha nga isda nga tilapia. Ay, wala to ko. Wala na. Pagyan ko ay. Ano? Itsa ko na repeat ka na pa repeat ka na digre. O kanang bukong bit. Tinanom na ko na repeat? Ha? Tinanom na dia. Ay kita tinanom na. Gumunga ni gwit rilil eh. Kariba. Magana mo, magatbang mo. Iyo naman din mugsapaw di ay. Oh, na. Naaraman day na di ay. So na pagitibak. Ting supoy, alla na moy. Ni. Labang. Ayaw lang. Ialin ako ni Dirne. Tanawa ron prisuhon kita. Tumakin na sa naman. Isaw. Tumakin na sa mangkwan. Isaw mangkwan. Wala ako nang kuano Lami-lami ko nang kuano. Hoy ani. Ayun na. Tingin saya ka na natra. Asan ba ni ko sila? Raplin boy. Dito. Sige, araw-araw na kayo. Ara lolo. Ato mo ra si Pedro nga dito ko nito. Roger. Ada gana ay. Oo, balik ko may. Oh, balik ko. Lagi.
Hello! Wala! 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 Wala na gana. Tuling ko nun. Ayaw, buyan ka ng gagmay, buyan ng gagmay. Ayaw lang karga, sayang kayo. Oo, kanada ko lang. Sige lang, matulog ka na. Ito nilupad ba? Bakaw na. Kilaw mo na yun, Nel? Ha? Kanang gita ko na? Okay, ano ba? Okay na? Kuha ito ba yung pinyo? Nagkuha lagi to. Hindi mamatay? Hindi na mamatay? Hindi na mamatay, hindi mamatay. Nag... Maginawa niya. Nalapit ako. Adiro, gagal. Sige, buhay na, balik. Kato, napid ako. Natabon na. Balik. Bali na ang pukot ninyo. Araw itaktak na sa balik. Nalagi na pukot ni mo daw. Kaya naman ito. Nalagi na ito eh. Una, kita ko na. Lagi na ko sa. Muni ka tong uban sa mo. Ini, lilas ka liwat. Ako na. Akan nagkumis ta. No. Okay, shout out di sa akong pagumangkon nga nag-birthday atong June 24 nga si Janet Matas Birungan og sa imong mama, imong mga igsuon si Albert Birungan, Jerry Birungan og sa tanan akong igagaw og pagumangkon diha sa Kambalbag, Hinatilan, Cebu. Akong idugag shout out nga follow sa akong YouTube channel sa mga video na akong na-upload si Gwapong Ulitaw channel nga si Rinald Bernard Llena og si Latorion og si Dadang Birungan ang akong igagaw og akong idugang shout out ng akong classmate sa una nga si Ramil Dituya og si Michael Dituya. Og akong pasalamatan sa usab ang tanang nag-subscribe og nag-follow sa akong YouTube. Shout out ninyo. Shout out. Shout out. Wow!